Maayong adlaw sa inyo hatanan diha mga amigo ug amiga dinhi sa social media. Karon ako nang ipakita sa inyo ha kaning uling no, maghabuan akong uling o tan-awan ninyo. Tan-awan ninyo ni akong uling. O diri ko karon maghabwa sa bangag, diri ko magsaking para akong ipakita sa inyo ha kung ingon nila nga mag-init daw, magkalayo, mag-abo. O akong ipakita unya kung kuan unya sa inyo ha diri mga amigag amigo, mga ma'am sir, mga busing sa kaumahan. Kaning akong pagtudlo sa inyo ha, unta kakuan ninyo ni og mga pagtulunan kay pwede ra mo mag-uling diri sa likod sa inyohang balay kung naamoy mga kahoy-kahoy kay pwede man siya ninyo gamiton ra sa inyohang pang-adlaw-adlaw nga pangsugnod. O tan-awa ninyo diha ma'am, sir, kay kaning trabaho nako ako ning ipakita sa inyo ha unya tanan o hantod mahuman ko sa pagsaking dinhi sa bangag. Kay kaning ako ding gi paabot sa inyohang mga baguhuan nga mga content creator. Kaning trabaho nato dinhi sa bukid o asa manggaling managat ugan. Ayaw mo kaulo ipakita inyong dagway kung gusto mo dali ra mo ma-monetize ni Boss Mita. Kani ako ning ikuan sa inyo ha. Ako ning paabot sa inyo ha ning na kani experience na ko ni isa lang ko kabulan. Wala akong maulaw, wala na akong ikaulaw akong gipakita nga trabaho dinhi sa bukid bisag unsa kay ang gusto ni Boss Mita organic nga video kanang kita gyud mismo maghimo. Kadaghan naman ni gibalik-balik ni saaw sa mga uban content creator nga gipasabot sa inyo ha, siguro wala mo agi sa ilahang sa inyohang wall. So karon kay mga followers man mo nako, mga bag-ong vlogger, ayaw gyud mo kaulaw. Ug unsa iyong trabaho kay makakwarta man ta dinhi. Paabot lang tag ma-invite ta ning 3-in-1 kay kaning star dugay pa man naay star sa kuha nag-send no, dili pa man kayo daghan, di pa man makaabot sa kuta ug kaning subscription kay kani dili pa man ta dugay kayo nag-vlog no, pero medyo daghan akong mga pagtulunan nakuha ning pag-vlog. Kay sa una atong trabaho diri sa bukid dili sa ingon wa man ta income, pero karon okay kaayo kay sweldoan pa ta ni Boss Mita kung ma-invite ta anang tulo. Kinahanglan paningkamutan magpaabot lang ta dili sa ingon nga ma-monetize ta kay daghan kayo nag-ingon no nga once nga ma-monetize na ka makasweldo na ka. So dili na tinuod. Dugay pa kayo maglatay pa tag tanod anim suksok pa ta aning bangag sa ilawom sa dagom. Pasumbingay lang ning ako So padayon lang gyud ta, upload lang gyud ta permente. Og mga organic bahala kaisa lang siya sa kadlaw, kaduha ba ka apilan niyo post kanang mga picture ninyo kaisa man na siya nga apil atong 3-in-1. So kaning duha nag-una man nag-invite sa tuwa. Pero mo na giingon ako sa inyo ha. Paabot lang gyud ta kay di man ta basta-basta magkakwartaan no. Ang mga viewers, followers man nato ang kuan na. So ako gani sa tinuod lang sultian ta mo. Na violation ko ba kanang nag-delete ko sa mga friends nako sa Facebook kay automatic man na siya nimo followers kanang 5k na gani mong kuan niya karon sobra man 5k na ako mga followers. Gipang-delete nako kay daghan kay nag-send sa kuha og mga bastos ba. Pero wa ko kay balo nga violation dito siya nga man-delete ka. So sayang kayo no unta no, mao ni pasalamat pud ko kay himbalik na nga ako ang views og taas. So paningkamutan ako. Sunod semana ipakita na ko sa inyo halahin na pud akong kuan dinhi. Mga katawanan na pud funny video, mga katawanan nga mga video na pud ba. Nagkuha na kog cameraman gyud. Unya kaning kuan sabot-sabutan lang sa namo kay importante nga malingaw ning mga followers na kong mga viewers. Sa pagkakaroon mao lang sana akong ipakita sa inyo og daghang salamat, maayong adlaw.